alang sa atong superboard, miyawhag sa publiko hilabi na sa mga ginikanan ang Kapitolyo nga papakunahan na ang ilang mga anak batok sa polio. Ania si Chari Coronel sa report. Niawhag ang Cebu Provincial Government ngadto sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga masuso batok polio infection. Base sa record sa Provincial Health Office, aduna na idul-an 26,000 ka mga masuso ang nabakunahan sa buwan sa Hunyo batok polio dinhi sa Sugbo. Bisan pa man nga wala pay kaso sa polio infection sa Sugbo, target sa Provincial Health Office nga mabakunahan ang 73,000 ka mga bata karong tuiga. Kinihinungdan nga giawhag sab sa PHO ang mga ginikanan sa pagdala sa ilang mga anak dito sa mga local health centers aron kini mabakunahan. Mato ni PHO Head Christina Giango nga prioridad nga mabakunahan ang kadtong mga masuso nga ubos sa usa ka tuig sanglit sila mo'y adunay taas nga infection. Niadtong tuig 2018, nabakunahan ang kapin 50,000 ka mga masuso. Chari Coronel, Newsbeats.